Sa Magpet, Cotabato, usa ka LGBTQ+ member ang nasumbagan sa kainom nga lalaki. Human matud pa, gihalukan ni ini ang maong lalaki. Nagkadugo ang kilay og nawong niining usa ka 33 anyos nga miyembro sa LGBTQ+ nga wala naginganlan pa sa otoridad. Human gisumbag siyang kainom nga giilang si Zack Torres, anaa sa legal age. Sa investigasyon sa Magpet PNP, nahitabo ang insidente alas 2 sa kadlawon niadtong Huwebes sa Barangay Salab atol sa gipagayong disco dungan sa kapistahan sa lugar. Kaila rasab daw ang biktima og ang lalaki nga nanumbag kaniya. Sumala sa kapulisan, giendorso nila sa barangay level ang mong problema. Hinoon sa karon, ana-ana sa mayong kahimtang ang LGBTQ+ member. Disulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa duha kanalang bigit sa insidente. Pagkakala sila at magkita-kita sila din sa ispuhan. May lang sila lahat. Sa later niya kasi sinalpak lang siya. Hindi lang masyadong nagaba yung tama niya. Tapos binalik namin sa barangay level.